Coach Ian, we are now riding the waves towards the 2021 Tokyo Olympics. Kumusta ang atong mga atleta karon with much higher and bigger pipes? Kumusta ang atong adjustment sa El Salvador? Unang-una, katong mga siguro first 10 days na mo dire, mo tong time na preparation for training sa medyo nag-adjust mi, pero dili kayo daghan ang i-adjust kay ang unang-una ang weather pati water condition mura lang siya sa Pilipinas, so advantage siya sa atong mga atleta. So wala kayo maayong adjustment. Ang priority lang namo nga dapat makabisado is yung waves lang dire sa ilaha kay pang plus good compare sa tuwa. Coach Ian, you are from Davao City. Giunsa nimo pag-realize na surfing is your sport o giunsa pod nimo pagkahimo og coach sa Philippine national team? Unang-una sir, nakuha ko sa actually wala namang gi-expect na from our time na nag-surf me, wala mi nag-expect na ang mabtan sa surfing sa Pilipinas is yung level na ganto na murag pang world class ulit karon. Pero nag-start mi sa PSCT actually si katong akong friend na from La Union, si Luke Landigan. Kay moto siya akong mga kabasbol sa generation namin sa surfing sa Pilipinas. Ang among dream Gyud is na akong unsa karon mo niya ang among pangarap. So wala may nag-expect na habang naga-himo like katong PSCT tour sa Pilipinas na which is siya world tour sa Pilipinas para makita kung sino pinaka top surfer sa tuwa. So mo naman ginahimo antod na naobserbahan, nagkaroon ng opportunity na mas sa atong mas gobyerno na capable na magpadala sa tuwa sa laing nasod. Mo to dito siya nag-start, which is 2018. So that time kinahanglan og mga like assistant yung mga na like mag-coach or mag-manage sa team para mo gawa sa unang nasod. So ako kasi from sa kabataan, start 2004, I was competing in Japan for siguro mga 5 to 6 years then. So ang akong experience bilang surfer, mura po karon sa mga generation na to karon. Pero sa una, wala pa magudang ang suporta sa gobyerno kasi syempre dili pa man nga nakasikat ang surfing. So moto, gusto ko nilo kung pwede ko mag-alalay or mag-coach sa mga athletes. So tingin ko willing ako kung matabang kay syempre mo na part sa among dream na. So dito nag-start which is 2018, yung first na compete sa Japan. So nasundan following year 2019 na pud may. Tapos yun nga nag-pandemic hantod na butong SEA Games yung out ang pinakalas na event na among napilan. So to cut the story short, burag nagsabot-sabot lang tapos i-base lang namo sa mga experiences kung kids ang capable na muuban sa atong mga athletes pa sa mga competition. So dito nag-start na nakuha ko. 6 surfing Filipino athletes, dili na posible kung wala ang imong giya sa atong mga atleta. Kiunsa pod nato sila pag-train labi na sa panahon sa pandemya nga daghan ang gipatumang restrictions. Okay. So ang advantage ato sir na murag nasunod giya kon start of pandemics na naglisod ang kalibutan. Ang Philippine Sports Commission nag-assign which is katong ilang sa katong United Pinoy Surfing Association. Namin mga board members dito so which is ako part ko atong nag-start na siya nga association. So naghimo mi og ka ng mga platform na every provinces kung sino ang naay mga top surfers ipadayon lang gihapon na ma-train ang mga athletes bisag lagyo mi. So nagkaroon ng individual trainings which is ako nakabase na ko karon sa La Union. Okay naman dito kay acceptable man sa mo ang isa't isa ang among sitwasyon dili kay milayo. So nagapadayon ang training pag usahay kung dili pwede nagpatayog nangayog mga permiso sa gobyerno sa munisipyo gana like ang pang surfing dili nila i-allow kay natoy time na dugay sad nga nila kabulan nga dili allowed ang mga tao sa beach ana. So ang among ginahimo, nagahimo na lang big cardio, yung mga straightening, which is dagan, running me, bisikleta, swimming usahay, tapos pag sa surfing na,
ito nagapangayon lang ni permits because municipality which is matagaan ng pud so ang pandemic murag dili kayo na mo dili siya obstacle sa among training kay amo dito siya priority nga gid na pangitaan gid namin pamaagi na para magmalang puso ng gyapon para sa preparation. Bisan sa mga pagsulay, nagpakita og kahanas ang atong mga atleta. Unsa ang imong mensahe kanila og sa mga kababayan natong gasuporta og ampo sa inyong kadaugan? Sa mga atleta, labi na sa mga kabataan karon nga into surfing na sila, mas mo ni ang ilang tan-awon karon kung unsa ang nahitabo-surfing nga sa Philippine surfing karon nga ang atong level dili na ta wala ta sa amateur na level. So mao ni lang ilang base karon nga dapat mas taas pa unta ni ang goal para magpadayon ang surfing sa Pilipinas sa miski sa mga sunod na henerasyon mas mutaas pa. So ayuhon lang nila pero ang importante ang mag-eskwela gyud kay labi na og nagadayo ka so dili ko lang puro surfing na lang kinahanglan gyud tayo og edukasyon para mas madali ang proseso. Tapos sa mga tanan na nagsuporta in behalf of our team karon grabe ang support kayo ni kay kung dili tungod sa inyo ha ang inyong energy paglakaw pa lang namo ang energy na mas powerful ni habang nasa competition. So magpasalamat kay tanan in behalf sa team namo nga kung wala mo kung baga kamo ang nagdala sa mo adere. So daghang kayong salamat sa inyong tanan. Coach Ian, kabalo ko human-ani na competition, daghan mga batan-on o mga young and hearts ang mainggan yung mag-surf. Unsay atong mensahe alang kanila? Ang akong mensahe para sa mga siguro kanang mga nag-start mag-surf karon ipadayon lang nila ilang surfing kay gabi na karon nga ang Pilipinas na nata sa world map as a surfing destination. Hindi lang surfing destination, naapil na punta na bilang usa ka mga manggudula kini nga sport. So para magpadayon ang atong team as a Filipina surfing, so generation by generation ipadayon na nila para sa preparation for that in the future na ani ang mahitabo sa tuwa na magtuloy na dili ta mawala sa mapa kay ang akong nakita karon bilang Pilipino very competitive ang Pinoy dili mo subot na mapildi ta. So now ko magpadayon ang tanan sa mga bata po syempre kinahanglan ng edukasyon dapat isabay nila dili pwede puro lang surfing kay para mas madali ang ilang pagbiyahe sa sunod puhot kung balanse ang edukasyon ug ang surfing. Lastly, please invite everybody. Asa man makitaan o asa pwede mananaw aning World Surfing Games. Okay. Para sa tanan nga gusto makakita, gusto ma-witness kung unsa ang competition dire sa El Salvador, or pwede nila i-check sa ISA World Surfing Games sa Facebook page o sa Instagram po. Napo dito sa ISA Surfing Games sa Instagram. So everyday dito na yung mga daily na links kung asa ning walik makita ang mga live stream. Daghan kayong salamat, Coach Ian. Congratulations po tungod kay karon pa lang. You guys already make us proud. Daghang kayong salamat, Sir Martin. So, Susan, God bless. Sa tanan mga naminaw o nagtanaw karon, daghang kayong salamat. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!